Mga isuon ato kining tubagon ang usa ka pangutana gikan ni Tormuto, usa ka pastor sa born again. Matud pa niya, kung si Maria atong inahan, kinsa man ang ato ang amahan? Kung si Maria gitawag ninyo og inyong inahan, ha? Inyong inahan. Akong pangutana, kinsa may inyong amahan? Sige daw, kinsay inyong amahan? Mga isuon, simple kaayo ang mao nga pangutana. Ang tubag ni ana, of course, ang atong amahan mo ang Dios nga nagbuhat kanato. Sa Malakias 2:10, kinsa ba ang atong amahan? Dili ba siya man ang Dios nga nagbuhat kanato? So mo nagtubag isuon nga pastor. Apan nga naman nga si Santa Maria ato man gitahod isip atong inahan. Kana tungod kay nakabaton man ta og usa ka igsuon nga mao si Hesukristo. Mao gani sa atong pagtimbaya moingon ta og mga igsuon ko diha ni Kristo. Kay nakabaton tag igsuon pinaagi kang Santa Maria, kay dito man gipakataw si Hesukristo kang Santa Maria. Ug kining maong pagtawag mga igsuon og inahan nato si Santa Maria, usa kini ka pamilin-bilin sa atong Ginoo samtang dito siya sa krus. Niingon siya sa ihang pinalangga kay nga tinun-an nga si San Juan, babay ania ang imong anak, anak ania ang imong inahan. Di man anato nga si San Juan dili biologically anak ni Santa Maria, og si Santa Maria dili biologically nga inahan ni San Juan. Apan gitin-aw ni Kristo nga kinahanglan atong ilhon gayud ang iyang inahan nga ato usab nga inahan espirituhanon nga inahan mga igsuon. So mo na nga atong gitawag Santa Maria og atong inahan. God bless.